Iti karita gundaway mga ka-JCQ ket at datang mismo dito'y Malamin Bridge iti Banay Ilocos Norte. No sa dinno nga itay Calabes ket adda iti napasamang maysa nakapames a desgrasya. No sa dinno nga pimusay iti maysa nga estudyante ada itoy ket agturpos kuma iti karaytoy atawen. Iti karita gundaway mga ka-JCQ ket intay man paistorya kenya Mrs. Jeline Lampito ina datoy estudyante nga agturpos kuma iti Banna National High School iti karayto atawen mga kaibigan. Sir, di May 7, tibigat na, napangkuin tulod di ading na nga grade 2, di ban na central. Tapos, idi na itulod ko di ading na, napanak di pagyaganan na yan ni antique, di ancestral house ni. Kat, idi, adad di friends na di sir nga mangururay kanya nata, binigat nga kanayin da nga sunsundoon sir. Yes, ma'am. Tapos, ni kunak sir idi ti biga na ni apay nga nakita di friends sir ngon isu na awan diyan nakita isu na andiyan so di ko lakot ni apay nga awan na ko nak sir di isip ko lang ngam di friends na diyan so di nagdapa na di kwarto pag kwarto na di ko sinirip ko awan na so nagbalik di ko nagsabat kami sir. Di ko ni ada kamot yayam ko na. Di ko angkot tibalon ko ma. Kuna na sir. Alam ang ibagakan to kun ni Joding ko na sir di paglakwab mi di sango. Isud sir di jay. Tapos idi na time mo tin sir istorya di jay friend na nga. Ngad gapata di istorya ko nga ja nakita idi ka di nga bigat. Oh, yes. Ala tita ko na di jay Ryan nga friend na ko na ko. No sinuro nakatita nga guyo-guyo din na nga ikaskas jay na kado nga tibalon ko nga ron mama. Hang ko talaga nakasto sir. Awan talaga isuna ka dito bigat. Hang ko napanpansin. So di sir, siyempre tatak lang nga mapanunot din sir nga. Malagip nga hang ko gayam na kanaawa man nakaibagbagak nga hang ko nakita. Tibigat. Hindi lang ano na tayo nga naisip ko nga di gayam parik na gayam di gayon sir tapos di para lakok sir ko na ti mga alas 12 sa nakaragragsak da kanu sir kada gidi friends na tada kanu kat katawan nung iso na kanu ti kapipigsahan ti kat katawan sir talaga kanu tapos di mga alas 3 so agtaw tawag nung madak mo di balay ko ta store. Okay ma'am. Ngam te ading na nga grade 2, nag-absent ti aldawon, jacket man pa nagbasa ko na sir. Yes, ma'am. Di ko alas 3 agtaw-tawag ko na ayam mo mama ko na kadak ito ay store ko na. Di ko na nga mabayag. Adanan sir. Naman agdigos ko na nagdigos sir. Bale, namindwa nga nagdigdigos. Tapos sapsapulo na amin nga short na sir. Kaya nga aldaw. Yes po. Ket diya mo lang na iba gano apay papanam ka di diya mo lang na isasao. Ket basta alaan na kan amin nga short na nga usaran te kapsat na sir tanong nga may mapanili bumulot ti short na. Tapos ti inububrada sir DJ ading na nga nag-absent nga grade 2 inlulutwan na ni manong na sir. Nagkirkirog da palang 2 times da nga nagkalkalong. Tapos idi kwan intag basketball kuya ko nana napandamot nagbasketball sir tas daputa adada nga talo nga digi anak ko sir nagluluto ak mo ti pangrabi ini nag-fried chicken na tas naggisa ak ti balatong sir tas ada pa kilawumi nga mo namon kit idi kwan sumangput may sana mutten di kwan ko nagtini kanya na ayan na ti ading mo ko na adayan da tito ko na inka alanan ako na amo na agawid DJ yo kunana kun umay dan tumula itulod kunana ala ko manganta nga rodong kun sir nang kami sir nakingkinan na kali di pinangan nyo am kasariti panagsasarita yo di ma'am basta ibagbaga lang idi ko sir apay mano ayati bayadam kung kunak
700 kuna namat sir. Kat Graduation fee buwan naman. sir. Kat Okay. kuna mat ipakwentam amin ka jay sekretaryo aming namulmultan kat si kamo nga rod ti adun sa multana kuna ka sir. Ayan, ma'am. Tapno mamaminsan ti pinagbayad ta kuna ka sir. Kat alawong kuna namat sir. Di kwan inak tumuteng kuna na sir. Tas nagdigos manen. Oo. Sir nagdigos manen. Oo. Tas di kwan sir nagawid ng mga 7 sa daily di ko nagawid din. Inak nga ro din kuna na sir. Tapos hindi mga agalas 12 sir hindi makaturog na talaga. Alas 12 ada magbukbusinan sir, iti alas 12 ti rabi, adag bukbusinan. Ti gayam friend na nga ni JN sir. Umay na ibaga nga agtitita dyan. Ngum ti isip ko na sir ket sa balin. Ay apo tay samot anak ko dayto yung kunak ka sir. Di kwam rimuarak apay kunak. Niliyam tita na disgrasya. Kuna na sir. Ket siyan na kunak ijirang tay sir. Ay ma'am ay tita jirang tay. Kunak mo grabe. Kunak sir, ket wuntita kunana. Ngumtay mo't grabe para kanya ka sir nadugulan na fracture. Oo. Kasi jay lang ang kung nga naisip nga Yes po. andas pat mo't gaya mo sir. Tapos hindi kwa napanti ubingan. Nagsublima nun. Ay tinawaga ni bayaw ko sir nga inkay man kita ni Liam ijay rangtay kunak sir. Di kwa nagsubli yung ubing nga pag subli mo lang nga tita dakan ospitalon. Di ka tinatawaga man ni bayaw ko nga ospital uwan sir. Ay talaga nga idi adakan di ospital sir talaga ada di ambulansya nga handa mo gargarawon sir nakaidalatan. Iso nga kasi nung ada ko mapailang kumaaser kasi siyempre ada ko madyonog nga anuon datam ari bungbungan nga may di ko sir talaga nga awanon. Awan mang kaskas sa kanya na tagayang. Ma'am, iti panagdamdamag mo, naggapuan na kadeta nga time idi ma'am. Ket ijay friend na jay daro nga dong sir. Agpepeso nga nakainom ma'am iso na. Jack lang sigurado sir no. Siguro adamot siguro sir ti nag ano anda. Ma'am, kadeta nga pasamat ket dandani pay gayong graduation da idi. Wun sir. Anya itikas lang napanji panunot mo kun nariknam idi ma'am ka iti sumarsarunong lawas ket aggraduar ko man ma'am. Ket nakasaksakit sir ta sumuti. Excited nga ron sir. Oray siya ko taka Excited mata-graduar. Siyempre kundi yung nga ron makapag-graduar na grade 12. Anang matikas lang may ibagbagan ng kurso nanto ko mamang. Ket police sir kaya na talaga. Ket ibagbagag pa kanya na nga. Di ka kumamaman ag-exam sa WMS show. Ipadas na lang na kumamal sir. Ano talaga in padas sir. Lawag nga ron. Di kayat ko. Okay ma'am. Ma'am, dati na i-post mo iti biyang ti social media iti kalabes nga aldaw ket ado digitay na anti-tirik na ado digitay nalidayan gapuanan na ta personal ko mga mapan agmarcha ken mangawat ka iti awards na dati paningi-post mo ma'am ket ado digitay naasyan nasayangan so idi kaalaen DJ award na ken idi mapan mo alaen detoy diploma na ma'am, anya itikas lang adya nga agay-ayon di panunot mo, edi kunrik na ma'am. Sa totoo lang, sir, deta nga aldaw. Talaga nga excited naman, sir. Uray awan na. Kahit kung nga mapanalaan talaga na diploma na, kasi amok nga, kasi no kumadi ada, kasi didilas nga nag-foundation na, sir, simbali man nga mi. Ay, insalik, simbali di kasta, foundation na. Port Prince iso na sir. Idi nalpas ti parade mi sir. Siyempre mapangkoy parking dyan nagfloatan na. Kasta nga min sir nung kwate tawag ay chat sir ti mama abay ayam mo naman no. Kaya nagadaak ijay nga ti. Ayan na. Oo, sir. Oo. Iso nga kunak no jak mapan alaan di kita na. Sigurado maagungot sir. Iso nga excited na mo. So, naglaok ti liday kon ragsak kadita nga aldaw kanya ma'am. Sir, tapos habang magmag na kami nga mapandis kala, niya, gilibit na ko. Di gina kakadwa nga parents kat kadwa na lagi. Anak na sir. Tapos nakapila na nga agmarcha. Kasi iso di adatay mistro nga may sam. To di na magkuno.
Apay sir, agmarcha kami ko na wag ko na naman sir, so nagmarcha kami lang tama. So, idi agmarcha kayo, ma'am, awit-awit mo dati picture na, Won ma'am. sir. Won. So, ma'am, any message kaya gitay pada nang agtutubo kang runaan na dagitay mahilig nga ag-drive iti motorsiklo ta ni nga rodleyam ket pimusay gapo iti panag-drive na iti motorsiklo. Ano itikas lang maibagang kadakwada, ma'am? Ket agan-an na ko malata sir. Nga no handa ko makayat ag driver na kat no siya na ko mati ayan dan. Maturog dadyayon. Sige day naganak, ma'am, ano itikas lang maibagang mat, ma'am? Ket bagbagaan dang latamot sir ko na. May kamo na ni Liam iti pamilyayo, ma'am. Ino na ak iso na sir. Mano kakabsat, ma'am? Bale talo na sir. Okay. So, ana pa itikas lang may bagam kanya ta ma'am ta siguro ket mabuybuya na ta iti karigiti agon daway, ma'am. Ket ni Liam, namin sir ko alam na alam ko. Kaya nabayag nga nagadi. Iso talaga ti nabayag nga iso anak ko sir. Talaga nga uray anak nangyari kat ang kumot nga ipakita kanya na nga ang dati ko kanya. Missing kanya na siya tayo. No, anak kaya ko itong kumot sir. Tapos amin nga papapanan na pakisalsal yan na ko. Very supportive ka. Sir. Uray, adayo. Inak, sir, no kwa. Pagsalta-salsal yung latay sa una, sir. Tapos, hang kumot nga, ako, adumot siguro, nagkurangak, sir. Nariknanan no ka sa panagayap mo kanya naman. Uy, sir. Kasi nakalamlambing kami, sir, ang chat kanya. Puro mama latta. Kada mother, kada no, ang birthday ak, sir, girigiritan na ak. Ma'am, ada dito in post mo nga idi nag-birthday kat nakaragragsak sapay with your family kan dagiti barkada na, ma'am. Hun, sir, di birthday na. DJ, sir, ay natanang kalagragsak kami, sir. Sobra. Tapos, dumaw daw, DJ, in-request na pa yung tigang nagatang na tipato. Kung naghangingi na deta pato, kung sir, di pala karne. Kung naamod, sir, kung iso nga rin, kayat da, kung naamod, sir. Hindi barkada na. Sir. Tapos, pero may ragragsak mi talaga katit ang birthday. Diyan ka aman amo, apay kasi jay gamin. Okay, ma'am. Maudi mo gamit. Ma'am, naduktalam nga adot barkada na gayam. Win, sir, rakat adu gayam, sobra. Mensahe ka dakwada, ma'am, dagiti mga iyat kiniliyan, ma'am. Thank you kanyada, sir, ta. Ibarparik na dati, pinagayat na kanya na, sir. Amok nga, isupi siguro ti. May isang way na, no adaman di gijip. Tapos lang missing kanya. So, isut amok nga, iso nga, adu friends na, sir. Ma'am, dati papanaw na, ada dati time nga nagparparik na kanya, ano nadardarip-dip mo, ma'am? Anya dagiti kas ang mensahe na kanya, ma'am? Awamot, sir. Di gijay lang kasinsin na, sir, ti paki makatagtagainom kanya na. Ano ka no dagiti bagbaga na, ma'am? Kat DJ kasinsin na nga DJ kasta sir ni Megan kunana in message na sir nga in chat na nga okay ka mo la dita ayam mo kuna nagarakop na kan sir nga okay ka mo la dita ayam mo kuna na kanu sir won okay na lang ditoy naragsak na ko handak na problema ang kuna na kanu matten sir. Awan di kas may bagbaga nga mensahe na kanya, ma'am. Awam mo sir. Okay. So, no kas parigan kayat mo nga makasarita iti tagtagainom. Anatikas lang kayat mo nga ibaga kanya na, ma'am. Kit laglagi po na nga ay ayatot isuna. Okay. Na agpakawanggan apo Diyos tapno no mapanjay pagarian na sir. Okay. TJ lang mo sir kayat ko. Okay.